Unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 8. Bisan wala pa ninyo siya makita, gihigugma ninyo siya. Ug bisan karon wala pa ninyo siya makita, nagatuo kamo kaniya ug nagakalipay uban sa dili masukod ug mahimayaong kalipay. Ang tinuod nga pagtuo mao ang pagsalig sa Dios bisan dili nato siya makita. Bisan sa mga pagsulay og kalisdanan, ang pagtuo naghatag kanato og kalinaw, kusog ug usa ka dili masukod nga kalipay tungod kay nasayod kita nga ang mga saad sa Dios dili gayod mapakyas. Ang iyang gugma kanunay nga matinud-anon ug dili magsalig sa atong makita o masinati. Busa magpabiling kita sa pagtuo ug paglaom kay ang kalipay nga gikan sa Dios mao ang atong kusog ug dangpanan sa matag adlaw. Magampo kita, Ginoong Jesus, salamat sa gasa sa pagtuo nga nagtudlo ka nako sa paghigugma ug pagsalig kanimo bisan wala pa ko ikaw makita. Ligo na ang akong pagtuo aron magpabilin akong malipayon ug malinawon bisan sa mga pagsulay. Tabangi ako sa kanunay nga pagsalig sa imong mga saad ug sa imong gugma nga dili gayod mapakyas. Amahan nga langit nun puna ang akong kasing-kasing sa kalipay ug paglaom nga nagagikan kanimo. Salamat sa imong presensya ug paggiya sa matag adlaw sa akong kinabuhi. Amen.